Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Makauban nato karong buntaga kini usa ka trending nga teacher sa Isabel sa probinsya sa Leyte. Doon siya mga viral nga mga videos mga kapuso. Mipakita sab siya sa mga posibleng eksena labi na kun magsugod na kining online classes alang sa ato mga kabataan. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga, Mr. Jose Ray Pontalba. Good morning, sir. Yes, sir. Hello, may buntag, sir. Good morning kanatong tanan. Sir, mag-ila-ila taon na teacher ka sa Isabel Leyte, pero karong panahon na nahilig pud nimo nga magbuhat og mga trending nga mga video, sir. Kakinsang ideya man ni sir nga maggamit ka sa social media? Okay, sige, sir. Actually, sir, sukad pa gyud sa una, no? Mahiligo na gyud ko nga mag-selfie. In fact, daghan ko yung mga group pictures with my students o mga co-teachers. Mag-video, especially kung naay mga okasyon or events. So naanad na gyud ko ana nga lifestyle, kung lifestyle man ang tawag ana, kay ang akong purpose na ako'y ma-recall nga mga past events o mga memories, no, sa mga panghitabo inig umaabot nga panahon. So ako rang i-search, anya akong i-scroll. So after I posted the video, na-amaze naman lang ko kay daghan man kaayong mga reactions, daghang shares. Diha na ko naka-realize nga relevant man di siya sa present situation. After reading all the comments nga naay mga nahimuot, naay nalingaw, naapoy naka-relate, o naapoy wala makauyon. So kay we cannot please everyone man yun. So mao to nga nasundan na sad naho og lain nga mga videos, pero promise, sir, kanang tanan bunga ra gyud in town sa kaburyong o sa kalaay ning panahon sa quarantine, diha nagsugod ang tanan, sir, nga mga videos nako. Posible man ni sir nga mahitabo ni mga eksena sama pananglit, sir, unsa pa tong imong gipakita, maglisod mapawong ang signal, maglisod og pangita og site kung asa ka mamahimong mo pick up og signal labi na og naa sa mga lagyo nga mga lugar. Kamagin, sir? Okay. Oh. Sino, sir? So, nahinay, nawawa ang signal, Sir Jose. Mukuan, sir, mohinay ang tingog, mupusog ang tingog, mura siya kanang kuan, kung sa kanta pa, dynamics. Again, sir? So, buot pasabot, sir, kining yung aning mga eksena, mawa ang signal, muhinay ang signal, sir. Posible gid ini mahitabo kung mag-online class na mo. Oo, posible gyud kayo, sir. Posible gyud siya nga mahitabo. So, kay diri sa amo ang location, especially hinay gyud ang signal. Nayo sa ka network nga kana asiyang inig magpa-load ka, okay, makasuod, pero inig moabot ang time mo murag daghan tingali magamit, sir. Pero tig yung hinaya mag-aginod, sir. So, sa iyahang kahinay, ma-disappoint na lang ka kay nausik pa-load. So, moabot ang panahon, sir, nga mag-online class na in fact diha agani sa syudad mangreklamo naman gani na ko'y mga nahibaw-an nga mga naa sa online job nya mangreklamo sila nga hinay ang internet connection. How much more diri sa probinsya nga pila ka libo nga mga magtutudlo o pila ka milyon nga mga estudyante sa tibuok Pilipinas mogamit og internet, sir. So, buot pasabot kung uwan-uwan pa atong madawat nga wa pa nagsugod ang online class, inig abot na sa online class, sir, taligsik na lang gyud amo asir. So matinuod gyud to katong akong pagkatkat ngadto sa ibabaw sa kahoy. Kay wa man mi building diri, sir. So asa man makatkat aron makadakop lang gyud. Kay amo am gyud tumugtoy nga matudloan gyud namo ang mga estudyante mao gyud siya. Finally, sir, mensahe nimo, sir, sa publiko o sa mga estudyante, sir, unsa imong gusto ipaambit kanila? Sa mga estudyante ngadto sa mga kabataan, you don't need to stop your education tungod lang aning COVID-19. Instead, make it as a challenge nga buntugon o pakigbatukan o atong panlimbasugan na kining babag ug tanikala tungod sa nga babag ug tanikala atong mabuntog aron sa kaulaihian, magmadaugon ug magmalampuson kitang tanan. We learn as one, we succeed as one, together we beat COVID-19. Wow, thank you so much. Daghang salamat ang trending nga teacher gikan sa Isabel Leyte, Mr. Jose Ray Pontalba. Daghang salamat, sir, sa pag-uban kanamo. Salamat po sa opportunity, sir. Daghang salamat. God bless you, sir.